Salamatan pinagi sa ngalan ng Jesus. Amen and amen. Praise God. Patay man sa paglingkod. Dalay ko ng Diyos sa gyapon siya kauban nato. Muna kong gingon sa inyo, padayon din mo sa Ginoo. Ayaw mo biya, no? Kaya ginuapit na mo balik. Sa tinuod lang, kung ang tao wala nagtuo, kita mo tuo yun ta. Ang balita karon, nagibalita po nato kung sure gyud ko ana unya nga diin nagsugod na daw ang gera sa Israel and Iran, no? Ang Iran pinakadako gyud na sila nga nasod. Kingdom na sila, kingdom. Muna na yung gingon ni Jesus Christ sa Matthew 24. Kung makadungog na gani mo rumors of wars, kingdom against kingdom, nation against nation, o muna na gingon, that is the beginning of sorrows. Mo bitaw na nga din ako magkapahinumdom kanunay kaninyong kay ang magwawali gani nga dili magpahinumdom, dili na siya pinadala matod pa sa Old Testament nga dunay kumalabot. Mo bitaw na nagsulti si Jesus Christ about sa end of the world. O katong gitawag niya, walay bato nga pinatong sa bato nga dili tupagon. O ang ikatulo kanang iyang pagbalik, iyagyo nang gisulti nga ang ilahanan kay nangayo mag-ilahanan ang mga 12 disciples. Mo na kanang bato nga pinatong sa bato, mo na pinaka-importante nga gisulti ni Jesus Christ. Sa kalibutan, matapos lang ang kalibutan, sa diya nga mahitabo na ang bato. Nga gingon niya, walay pinatong nga bato nga dili pagatumpagon. Mo na tumpagon jud niya. Unsa man ang bato nga iyang buot pasabot? Kanang mga buildings ba no? Tanawa sa Ukraine ron, mga lugar sa Ukraine, mga syudad. Labi na sa Syria, no, mga syudad sa Syria na nga bungkag na gyud, lain kay tan-awon, murag wa nay tao magpuyo. Mo nang gingon devastation na ba kanang hiniyaan na gyud, no? Kanang ilabi nang gitawag og catastrophe, mga grabe kayong mga panghitabo. Bisa na gani karon sa Gaza sa Israel, no? Mo na ato ang gingon. Muna nga kita padayon ta samtang napatay gayon. Muna nga naipulong gingon ni Apostol Pablo, redeeming that time. Nga naman, because the days are evil. Nagkadaotan ang panahon. Muna gingon sa Ginoo, dagan nilinog sa Taiwan. Nakalain-laing klase sa Japan, naatanan mga klaseng mga katalagman nga niabot na dis kalibutan. So, muna gingon niya, one of the sign of the end of the world, no? And is coming. Mabita na nga unsa atong baton ingon pa ni Titus, ni Tito chapter 2 verse 13. Looking for that blessed hope and the glorious appearing of the great God and our Savior Jesus Christ. Umora na atong tutukan. Una na atong tanawon ha. Kanang paglaom nato nga maoro si Kristo ug ang dakong Ginoo. The great God. Nakita mingon, how great is our God. Do you believe nga ang Ginoo gyud dako? Daghang kayo mutuo nga ang tao nga ang Ginoo daw dako kayo, pero sa ilang mga binuhatan, no, dagay gingon ni Apostol Pablo, although they know God but they did not kanang gitawag o they deny as God. Ilang deny ang Ginoo by their works sa ilang mga binuhatan ng daan, no? Although ang baba naghisgot, pero ang ilang binuhatan, no, nag-deny sa Ginoo. Muna na kini atong hisgutan karon kay ingon man ang usa ka gitawag disipulo nga si Tito nga looking for that blessed hope. Tan-awa gyud na ninyo ang mga kahimayaan o dalaygon nga paglaom nato. Mao ra nato paglaom kanang pagpakita kanang glorious appearing sa atong dako nga Dios ug ang atong manluluwas nga si Jesucristo. Mo na iyang gingon diri nga matod pa sa Colossians chapter 3 verse 1 to 10 ato ning basahon. Kay ingon ni Apostol Pablo, dili lang kay muloking ta sa atong blessed hope, kundi matod pa sa verse 1 sa chapter 3 Colossians. If ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ sitteth on the right hand of God.
Verse 2. Set your affection on things above, not on things on the earth. Verse 3. For ye are dead, and your life is hid with Christ in God. Natago daw ang imuhang kinabuhi diya kang Kristo Jesus na atong Ginoo. Verse 4. When Christ, who is our life, shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Kung si Kristo man sa atong kinabuhi nagpakita, o niya ang pagpakita pod ni Kristo Jesus sa atong himaya, uban pod ta, matod pa, then shall ye also appear with Him. Verse 5. Mortify therefore your members which are upon the earth, fornication, uncleanness, inordinate affection, evil conception, concupiscence, concupiscence, and covetousness, which is idolatry. Verse 6. For which thing sake the wrath of God cometh in a children of disobedience. Verse 7. In they which ye also walk sometimes when ye live in them. Verse 8. But now ye also put off all this anger, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth. Verse 9. Lie not one another, saying that ye have put off the old man with his deeds. Verse 10. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of his that create him. Matod pa niya, the image of him that create him. Nga kita gayod, nga matod pa niya, mahimo tang dagway sa nga nagbuhat kanato, nga nagabuhat. So dagway sa Ginoo. So may dagway sa Ginoo, kabalo naman tana, kanang gitawag pagkabalaan. Gitawag ta sa pagkabalaan, gitawag ta sa himaya, mahimo tang glorious ba, aron makaasod dito sa langit. Dili man tayo nga ata na nagsimba, nagsampip, nangalaga, nagpabaptismo, malangit na no. Di ka makaingon na kung imo basahon ang Bible. Gani niingon gani sa Old Testament kadto lang willing nga. Matod pa bisag kadtong mga tao nga gihagad ni David nga magtukod og simbahan, nga kinahanglan mo amo sila, muhatag sila gold, silver, tanan, mga tila, mga imuog kortina, mga idayan-dayan diya sa simbahan. Pero niingon jud si David, kadto lang willing. Kay namay ubang muhatag nga di day willing. Mao sa da ang mga lagad. Gani ang makauna lang gani ingon pa sa Ginoo, ingon pa ni Pablo sa Roma. Ang makauna lang mao nay balusan sa Ginoo. Kung di ka kauna, awa ko'y mahimo. Mao bitaw nang kanang abinuwa pa na sabta na sa tao kanang gitawag og the Church of the Firstborn. Sulti ko na na-mention ko naman na sa inyo ba. Kabaw mo unsa nang Church of the Firstborn, naglali sila kung unsay tinuod church, tao gyud o tinuod na. Ang church sa Ginoo, ang tao nga iyang gitukod nga ang bato nga mao si Kristo, sa ato pa nga ang iyahang kinabuhi natago diha kang Kristo. Muna iyang gingon diri ni Pablo sa Colossian nga matod pa niya nga ang tao daw kuno namatay. Matod pa, for ye are dead and your life is hid with Christ. Muna kay namatay naman mo, namatay na ba? Ang imong kinabuhi na hide na, imong life diya kang Kristo Jesus. So therefore, kanang imong life si Kristo na. Dili na ikaw ang nabuhi. Mao nang gingon sa Galatians chapter 2 verse 20, I crucify with God, nevertheless live not I, but Christ liveth in me. Si Kristo nagkinabuhi daw, nabuhi sa iyang kinabuhi. Ingon pa ni Apostol Pablo. Sa unsang pagi, the life which I live, ingon pa niya, ang life na akong gikinabuhi, I live by faith. Pagtuo ba? Asa pagtuo? Sa Ginoo dili, sa pulong. Kay si Kristo ang tinuod pulong.
Kung unsay gisugo sa pulong, mao gyud na. Sabi nimo sa tinuod lang no ako, kung mahimo lang singgit ko sa kadaghana, sulti pero dili kahimo. Kaya wa man ko'y padala sa Ginoo para sa tanang tao. Wa ko na record diri sa Bible nga mahimong propeta, apostoles kun dili gitagaan lang ko gasa sa Ginoo nga musulti kamatuoran, mangisog ba. Kay wa na gawin nulti ini. O bitaw na nga kanunay na ko magbasa ini every night. Mahangyo lang gani ko sa Ginoo, mo relax ko sa ko Lord. Pero di yun mahimo ko kawon ko every alas 3. Makamata ko mubasa na ko di na ko matulog. Wa ko na hadlo kanang kulang kog tulog. Kay ngano man ang tagiya sa akong kinabuhi ang Ginoo man mao man akong gingon. Maunsa day ko Ginoo nga ikaw may nagbuot. Imo man ning kinabuhi. Kung ako day i-google na diya sa imong pulong. Mo na usa ka butang nga wa ako nahadlok dito sa betabo na to. Kay ngano man akong life na hide kang Kristo Jesus. So therefore, kung na-hide daw atong life diya kang Kristo Jesus, set your affection on things above. Kanang affection ba, kanang pagbati nimo ba? Dili na imo walay pagbati. Daghang mga Kristiyano nagsimba lang nga walay pagbati. Bidaw ko sa imo kabahin, nganong niani ka diri? Gibati ba nimo mo ani ka diri? Nagay bangko ka nang ligon. Mao bitaw niya itong mga bangko wa pa mailisa. Ayaw mo pag una magwapo pa niya itong bangko. Ang Bible nagsulti dunay ending. Di ba? Unya magkuha pa dita og dili ending. Mao bitaw na nga ang magwawali mo sulti gyud na nga dunay katapusan. Dili na pwede nga walay katapusan. So nga namang musulti ta kay ang mga Hudiyo blind sila, wa sila kabalo sa katapusan. Di pasagdan lang nilang tao, ala, pangalagad hangtod mo abot si Kristo. Nya diay, dili day andam sa pagbalik sa Ginoo. Wala day natapos ang iyang bulahaton. Mo bitaw na naatay gol. Mo bitaw na ang lahutay sa katapusan mauray maluwas. Unya kung pagabot sa katapusan lahutay ta pero day dili day ta worthy. Usaon na. Mo bitaw na nga di na kumingo nga magbuhat at simbara nga naman aron magpadayon mo nga wa mo nagunahuna nga kamo mahingpit nga di na ang katapusan dapat kita mahingpit. Mo na set your affection on things above. Kabaw mo sa nang butang nasa langit na may ubang tao wa kabalo sa butang nga nasa langit. Sa ako pagbasa ining pulong sa Ginoo kabalo kung sa butang nga nasa langit nganong atong pagbati itumong man dito. Diha kang Kristo Jesus, si Kristo Jesus naa sa trono. Sa right hand of God, naglingkod. Gani ang iyang gibuhat, nag-intercede sa Ginoo. Yung kita panalanginan. Mo na ang gihimo gyud ni Kristo mo na kung nabasahan. Nga kanang mga Kristohano nga naninuod kanang willing panalanginin na Ginoo, amahan ko. Kaya ang amahan mo ay nagbuot sa tanan gani kani mga Kristohano nga nisunod kang Kristo Jesus. Hinatag na sa amahan. Dili na pinagi kang Kristo Jesus. Mawabita na kung kusog kayo mo mukanta kang Kristo Jesus, mao nang ningon si Jesus. Maayo lang mo mutawag sa akong ngalan pero di day mo mutuman sa akong gisulti ninyo. Manampit lang sa ngalan ni Kristo pero di day mo tuman. So unsa may gitubong day sa Ginoo? Katong gisugo sa Ginoo kang Kristo Jesus nga si Kristo Jesus niani diri aron paglukat. Nya unsaon man kanang iyang paglukat, nagtudlo siya aron malukat. Dili nang gingon pagpalansang sa krus lukat na mo. Mo man gingon sa Lucas ni Jesus Christ. To give knowledge unto salvation. Paybawon no sa ta aron kita maluwas. Mo na ningon siya karon set your affection on things above kanang mga pagbati ba. Nga matod pa niya, if, sa verse 1 ha, if ye then be risen with Christ, seek those things which are above, where Christ seated on the right hand of God. Asa daw atong isit, atong pagbati, diha kang Kristo Jesus, nga naglingkod siya. So sa magbutang day, diha kang Kristo Jesus, sa tinuod lang, kanang iyang pagbalik ba, tulo ka buok na. Ang una, ang iyang ikaduhang pagbalik. Mubalik man si Kristo, di ba?
Mo na gingon niya sa John chapter 14 verse 3 ba to? Where I am, there ye may be also. Mo na niadto siya dito sa langit kay mag-prepare og kwan. Balay. Kay kung asa siya to apunta, mo nang mubalik siya kay naa pa man ta dalon ta niya. Mo na yang gingon. Ang usa niya kabutang nga atong tutukan nga kana si Kristo naa man sa right hand of God. Mubalik na. Ikaduha, the appearing, ang pagpakita niya. Kung kita magpakita pud ba uban niya. Og ang mga iya ingon pa ni Pablo sa Tesalonica og ang mga iya ni Kristo sabgawon. Una mamangon ang nangamatay niya ang iya ni Kristo sabgawon. Kay kung magpakita si Kristo magpakita sadta. Mo na inungdan niingon siya dinhi. When Christ who is our life shall appear, then shall ye also appear with Him in glory. Kung si Kristo nabanhaw man diya sa inyong kinabuhi, o nagpakita diya sa inyong kinabuhi, magpakita punta dito sa panahon na inigbalik ni Kristo sa iyong himaya. Mo na atong gitanaw, isit na to atong affection diya sa yahang appearing. Basi pag-appear ni Kristo Jesus, dili ka ka-appear. Dili ka ka-appeal ba? Kanang pagpakita, di ka makakitaan dito sa tubangan ni Kristo. Muna pinakakuyaw kayo, abi niyo, pag dili gani ka maiya sa Ginoo, yaon sa naani mo, fear, kahadlok, we are bondage to fear, kanang nagapos na bata sa kahadlok di sa kalibutan. Wa ganitan hadlok ang Kristo Jesus sa Ginoo, ang atong gikahadlokan kanin diri mga butang sa kalibutan ba? Munang hinungdan nga, wa tay pagbati diri. What ay affection, wala gyud gisit na to affection nga unsa man ni simbahan so tinuod lang gikaulaw pa mangani ninyo ning adlaw sa Ginoo, gikaulaw ninyo di mo moingon nga ang adlaw sa Ginoo pinaka-importante sa tao. Dapat dili mo na usa ka butang nga ang mga tao daw naulaw. Maulaw mo sulti. Ako to una maulaw man ko kay ngano nga maka-absent ba pud ko. Pero ang tao muna, bantayan yun nato kung ikaulaw na to ang Ginoo. Muna yung number 1 nga din sa kabutang nga kakabaw ba sa gusto sa Ginoo. Sige lang tagdaig. Muna ang gingon pareha sa Hebrew ha, ang mga Jewish ba. These people draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Nga naman ang heart layo niya. Wala may pulong. Wala'y pagbati. Mo bitaw na nga my people are this way because lack of knowledge, labaw pata. Muna yung gingon. Set your affection on things above. Ang ikatulong nga diin mo ani siya diri. Ang iyang paghari. Maghari man siya. Ibutang niya ang tanan sa order. Nga din ingon pa sa 1 Corinthians Apostol Pablo sa chapter 15. Matod pa niya, i-change niya atong life aron mabutang sa order. Nga ang death mo nang ging swallowed up by victory. Lamyo na niya, mawala na pinaagi sa changes. Ilisan niya niya atong life mo na maningkamot gyud ta. Mao man ni ang groaning nato ingon pa ni Apostol Pablo. Atong pagmulo, paghangyo kung ang mga Hudiyo ang ilang mulo ngadto sa Ehipto. Naunta makagawa sila, dili na unta sila mag-antos hantod-hantod dali man ka 40 years o 400 years ba to? Sila nag-antos dito 1,140 years sila nag-antos dito. Gipagawa sila kay nadunggan sa Ginoo ang ilang groaning. Girespetuhan sa Ginoo ang ilang groaning. Napagawason gito, ito nakagawas siya. Mao sad na kita karon ang atong groaning nag-antos ta ining kahadlok na ining kamatayon. Paninungdan mga tao di na moadto sa simbahan kay ngano man. Walay kaunon. Unsa may buhaton, unsa man ana murag kanang tanan ba? Wa ba mo kay balo kung ikaw iya sa Ginoo dapat pasalamatan ang imong tanan na dawat nimo kay kana hinatag na sa Ginoo. Kung ikaw giluwas sa Ginoo, so therefore tanan butang dili lang kay giluwas ka, gisuplayan gyud ka mo na tanan butang ila gyud ang Ginoo. Mo na pasalamatan nimo kay kung wala na bisan sa ako kung wala gyud ang Ginoo sa akong kinabuhi. Ambot lang kung kakita ba mo nato magdagandagan pa ko. Wa gyud ko kay balo. Ambot lang kung magpabilin ba ko sa balay. Magpastor pa ba ko, dili na siguro. Kaya nga naman,
Wa man ko'y Ginoo, apan dalay ko ang Ginoo nga sa kanunay. Wa bisan akong gingon niyo ang akong sabot sa Ginoo is sa dili pa ka mubalik Ginoo gamita lang gyud ko sa pagsulti sa mupulo. Kung gigamit ko sa Ginoo balag mga sakit ang mga tao. Mo na yang gingon, set your affection on things above. Kaya ang ikatulo, kanang butang nga naa si Kristo naglingkod sa tuo sa trono sa Ginoo, maghari na dis kalibutan nya dili ta kaapil. Lisod kayo. Lalima ka maghari si Kristo sa tibuok kalibutan no 1,000 years nya pila ra edad nato. Walag moabot tag 100 ang mga tao mga matay na. Nya kanang 1,000 years. Kataas ana. Unsa ka atong mabati diha, unsa ka atong kalipay diha nga din ang atong kinabuhi nga matod pa sa revelation ang mga luwa iyang pahiran. Wa na tayo mga problema. Mao na sa kabutangan nung nangalagat ta sa Ginoo. Wala ka na atong affection diha nato itumong sa langit. Kay naa si Kristo dito mubalik magpakita og maghari. Mana mangandam ta. Mana dili na ingon nga magsigil ang tagsimba mangandam ta ba kaya yung pagbalik kinahanglan ready na ta. Mo tong like atin virgins ba pag abli ready na ang na-ready nakasulod. Ang wa nag-ready mo bitaw na mag-ready ta unsa man atong i-ready. Kanang ma-perfect ta. Kanang ma-worthy ta sa tubangan sa Ginoo. Og sa tinuod lang kanang mahimo gyud tang gitawag mo holiness. Mabalaan ta ba kay ang Ginoo gud balaan mao na yung giingon ni Peter God is holy, be holy. God is perfect, be perfect. Dili na lang neta mag-perfect. Maubita na nga, sige tag-ani diri aron ma-perfect. Ang Ginoo lay mo perfect na to. Dili ta ingon nga magsigil na tag-ani dili nya. Wa ta nagunahuna nga kita day. Maubita na nga ako mingon ninyo, di na nato ni padayon pagpagwapa ang simbahan kay ngano man ang atong padayonon nga kita mahimpit tama gyud pagbalik sa Ginoo kinsa katong andam. Motoy madala. Kababong sa nang affection sa Bible na love synonym o synonym anang affection kanang pagbati love nya naman po'y pagbati nga evil basta ang giingon sa Ginoo dia ingon ni Pablo love kanang isit na imong love dito sa Ginoo pero kining affection ingon pa sa dictionary a feelings of liking and caring for someone or something. Liking or liking unsa na L-I-K-I-N-G liking mo na gingon liking and caring may tungod anang usa kamubalik diri someone or something ang iyang pagbalik diri unsa man something nga siya mo reign siya mag-appear siya mo na gitawag og mubalik siya mo coming again mo na yang sa gitawag og something someone siya mo na ang pagbati nato kaning liking is favorable kanang naa ba kay favorable din na yang pagbalik ba naa gyud kay gitawag favorable regard or like kanang gusto gyud nimo nga tumubalik gani siya andam ka dili lang kay magsige lang kag simba nya moingon mga tao nga lagi rapturon lagi ka sa Ginoo rapturon ka nya waday ka na ning kamot mo bitaw na ning state your affection on things above. Ningon si Pablo iset na kay ngano man wala pa man gisit sa mga tao kabalo mako nga wala pa gisit ngano man naidaghan ako nabasahan diri nga wa pa nahimo tao wa pa niya gisit mo nang wa kanang liking kanang favorable regard mo nang giingon not on things on the earth but on things above nga kana si Kristo kinahanglan mangandam jud ka isit na imo ang affection on things above kanang imong pagbati nga si Kristo mo balik na sa tinuod lang dili man ta maingon abi kay ang Pilipinas Christian nation maluwas na no abi nimo kanang tao nga diin ingon ni Apostol Pablo mas maayo pang wa ka kabalo sa polo sa Ginoo aron di ka kay baloon sa sala nimo mo na ang mga
Christian dito Pilipinas, kay balo na unsay sala. Tungod daw sa knowledge, ingon pa ni Pablo, nahibaw-an na nun nato atong sala. Nga din, ang atong sala, pag kay balo nimo sa knowledge, about sa gisulti sa Ginoo, daghang kayo sayop. Daghang kayo nalapas. Muna si Kristo, gipaani sa amaham, kay ang iyang mga anak, mismo mga katawan niya, nawala na sa kamatuoran. Wala na ay knowledge. Naghimo na silang kaugalingong dalan. Muna si Kristo niya ani diri. Kaya nga naman, ang ilang gihatag ng mga pulong atong unang panahon, ilan ang gilapas. Muna kanang kalibutan, kanang mga tao na ibisyo, kanang tao nga wala nagila Ginoo. Dili na ingon sila nakasala. Ang nakasala, ang mga nangalagad sa Ginoo, nga diin, dili subay sa balaod sa Ginoo. Mao ginay sala. Mao bitaw nagingon, sin is the transgression of law. Kung waka ka ba sa balaod, wala kay sala. Dautan ka. Dili ka sa kalibutan. Naglunang ka diri sa kasalanan. Kaya mo na gingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa katao. Nga mo na si Iba. Si Iba, dili si Adan ha. Kung nakasala man si Adan, pero ang unang nakasala si Iba. Mo na yung gingon din eh. Mabita na inungdan nga din kita, i-focus na to, i-fix na to, ang ato ang pagbati sa unsang pagi nga matod pa ni Jesus Christ sa Matthew 16:24. Then said Jesus unto his disciples, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross and follow me. Number 1 yun. Kung ang tao muduol kang Kristo, una siya musunod. Magpasaan siya sa iyang cross. Una siya mupasaan sa iyang cross. Did-an niya iyang kagalingon. Deny yourself. Sa mga itong i-deny sa itong kagalingon. Pagkadaghan pa. Sa tinuod lang. Mayroon tag kininggira sa Israel. Dili ni magpadayon. Mayo unta. Kay ang Iran, dako kayo ng nasod ha. Parehara po na Ugrasya. Parehara po ng China. Parehag Amerika. Muna yung mga dagkong nasod. Parehag India. Mga dagko kayong lugar. Gagmay rin kayo ta. Kaya ng Israel, pinakagamay na. Unya ang Iran, kuno daw, balita na din, dibumbahan na nilang Israel. Ambot kung nasalo ba sa Israel. Muna tanawon ko na kay excited kayo na kay nga naman. Diya kung nakahatag. Kakuha ka ng kadasi gani. Kung abot na kay mo man na istorya si Jesus Christ mo. Bito na nga, isip na ninyong affection. Kanang inyong pagbati ba? Simba yun mo? Ayaw ni gidinay, ayaw ni ikaulo. Mabot na tana. Mao na yang gingon, if any man come after me, kung ikaw muduol kang Kristo, deny yourself. Kung sa may i-deny sa imong self. 1 John chapter 2, verse 15 and 16. Love not the world, neither the things that are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not in him. Wala kaniya. Nakabalo na mo sa butang kalibutan. Last of the place, last of the eye. Simba lang good mo. Ayaw na namugna. At trabaho lang good mo. Ayaw na inyong sweldo. Kung mahimo gani na, kung isit ninyong affection diha sa tubangan, himuan na kanatanan na dawat nimo nga magamit na nimo para makasimba ka sa Ginoo. Inguna na gyud ang plano sa Ginoo. Kanang hinata gani, kana blessing na kinahanglan makahatag nagpasalamat sa Ginoo. Dili nang ingon giatagan ka unya wa naman Hinuo ka kasimba. Kaklaro ana makahatag nagpasalamat sa Ginoo ang tanan butang. Sufficient na kayo na ang Ginoo mahimaya mo nang kanunay kanya hatagan. Yang uban kung gitagaan kag service, pasalamati ang Ginoo. Makadto ka sa simbahan, gitagaan kag manglawas, pasalamati ang Ginoo adto gyud sa simbahan. Asa man dayta magpasalamat dito sa balay? Pinaagi lang sa mga pag-ampo. Sabi mo ka na prayer is talking to God. Imuha na. Mo wa ko'y labot anak. Magunsa man ko magampo ko nimo kung ang Ginoo di mo hatag power.
Mo bitaw na nga ako wala ko'y power. Ang Ginoo ra mo'y powerful. Kung mo believe ka, ang Ginoo naghatag nimo power. Mupait ka sa kaaway. Mo man atong kalaban. It's like a roaring lion seeking whom we devour. Nya unsa man ato pag-quench sa anabe? Power of God. Dili power sa pastor. Bisa pag unsa sa sige ko nga din, Lord bisag ampuan, mo bitaw na sultihan ta mo. Kung mahimo lang Ginoo ayuha siya. Aron makasimba, tigay chance. O Ginoo naghatag pag chance karon. Sa Colossians chapter 3 verse 3, matud pa niya, if ye are dead and your life is hid with Christ in God. Kung ikaw namatay ba, namatay ha, magisgot tagpatay ha, asa mo ta namatay? Sa flesh. Ingon pa ni Apostol Pablo. Tanan-tanan gibautismuhan, namatay na sa unod. Tanan gusto nimo, kaibog man, kapungot, kasuko, kagana, kalipay, dis kalibutan, namatay na ha. Kaya na makakang Kristo Jesus gitago na. Kung wa pa ka namatay, amo na na. Wala pa nimo na deny ang imong kaugalingon. Munang giingon niya sa Colossians chapter 2 verse 20. Wherefore if ye be dead with Christ from the rudiments of the world, why as thou living in the world are ye subject to ordinance? Kung ikaw daw namatay, diya kang Kristo Jesus from the rudiment of the world, why as thou living in the world? Nganong nagkinabuhi mangyapon ka nga ingon nga naa sa kalibutan, subject to ordinance, subject lang gyapon ka sa ordinance sa ining kalibutan. Kung sa gani sugo mo nang mingon ko ang tanan nagtrabaho sa gobyerno lisod maluwas. Mga sundalo, mga security guard gingon yun ako na ninyo kay naa na siya laing amo. Nya sala day na, sakit day na, ulaw day na isulti. Tinuod man na kay ngano man asa may palabihon nimo. Mo na ako sultihan ninyo, wala na ako nagisulti daan. Doon naman tayo sister dire nga nagtrabaho sa gobyerno. Ako una-una niya, mawala lang siya, kadugayan. O di nawala, ay nagtrabaho sa gobyerno. Kay mo palo, mag-yun sa gobyerno, kay sa gobyerno man siya magtrabaho, sa isugo sa gobyerno. Lockdown! Manay yung gingon nga din, ma-lockdown yun siya, kay government one good siya, oh. Mo na nga, pasalamat ta kay Dilita na nagtrabaho sa gobyerno. Mo na mga government karon grabe na tayo. Di na mo tuo na Ginoo. Kaya ang unsay balaod yun sa kalibutan. Ordinansa kay sa kalibutan, ordinance. Mo na ang mga tao. Kung ikaw namatay diya kang Kristo, ngano man the rudiment of the world, why as thou living in the world are ye subject unto ordinance. Kaba mo ng rudiment. R-U-D-I-M-A-N-T. Rudiment. Ang sana, rudiment. Pinanugdan. Mga na yung gingon. Sa dictionary pa, the basic principles of the element or the fundamental skill. Mga skill rin kalibutan ba? Diya pa ka nagkinabuhi sa imong pagka-engineer, sa imong pagka-doktor, sa imong tanan, pagka-driver, pagka-panday, pagka-office kuan. Nagkinabuhi, gyapon ka subject lang gyapon ka ba nga siyempre gani ako aguning gieskulahan. Mo na giingon. Namre gieskulahan ni muna. Kung kuwao na sa Ginoo, abi mo na ako nabasahan, wala na ko ginagisulat basig maminsog ko pag sa uban. Nakinsay naghatag power nga ang tao daw mahimong dato. Ang Ginoo. Mo ni giing na mga tao kinsa man naghatag og gahom mga kamo makabato na ana. Bahan di kalibutan. Ang Ginoo. Mo na ang Ginoo tanan karon sultihan ta mo ang atong gialagaran tinuod ug buhi nga Dios ha. Ngano daw magkinabuhi pata? Niining kalibutan kanang subject ta to ordinance. Mao man ang ordinance god manarbaho gyud karon makakaon. Giinan na bitaw ka nga mismo si Jesus Christ nag-ingon, man shall not live by bread alone. Trabaho gyud gyapon. Okay lang mo trabaho ka basta ang unong kaadlaw ay kapito kaadlaw gihatag gyud sa Ginoo.
Kay naana diha ang tinuod nga kita gayud iya sa Ginoo. Nga nianita diri mao ni atong life. Mao ni atong pagpasalamat, pagday, pag-honor bilang nga nahadlok na sa Ginoo siya mo atong Dios kita ato. Kita ang iyang katawhan. Mao man ang buot na sabot Dios sa Bible. Unong kadlaw inyo, ala panarbaho mo. Pag ikapito, mo nang giingon kung ikaw iya sa Ginoo, mo na ni imong life. Sabi nimo sa tinuod lang kining sanctuarium. Ingon pa ni David, wa siya gahom kundi siya kadto sa sanctuary. Mo nang niingon siya nag-desire lang yun sa one thing I desire that I may dwell in the house of the Lord. To inquire kung unsa gi plano sa Ginoo. Aron in the days of trouble, He will hide me. Taguan ko niya diya sa pavilions of His house. Mo na yung gidesire. Mo na yung gingon dinhi kung ikaw daw kuno namatay kang Kristo Jesus. Ngano man daw nga naapa man ka sa ordinance aning kalibutan. Mo bitaw na kumingon nimo kung nanarbaho lang ka, panarbaho lang mo, ing nagyud ang Ginoo. Kanang mulakaw ka ba, istorya yung Ginoo. Kig istorya manggani ka sa mga nangalubong diyan, nangamatay diya. How much more ang Ginoo gayud kung ikaw nagtuo, nagilabuhi ang Ginoo, di istoryahe. Kaya ang Ginoo ray naibaw sa muna unang kasing-kasing. Ako sa tinuod lang, makigistorya ko sa Ginoo eh. Bisan nasa kumuha to, makigistorya ko sa Ginoo. Kaya nga nagtuo ko nga ang Ginoo is omnipotent, omnipresent. Although He is invisible or visible, pero muna akong gingon sa inyo, tinuod yun ang Ginoo. God is a true God, muna gingon ni Isaiah. A real God, a living God. Muna yung gingon, the basic principle of the element or the fundamental skill. Nga ikaw, kuno kay engineer ka, diyan na lang ka nagkinabuhi. Mabita itong mingon nga dagay mga Kristohanon, unsa may naguna. Engineer nga Kristohanon. Gamiton yun niya yung pag-engineer. Pero kung mingon sa Kristohanon nga engineer, unahon niya yung pagka-Kristohanon. Dili nang iya pagka-engineer. Mo nang gingon, seek ye first. God first. Mo nang gingon, iuna gyud na. Iunaha gyud ang Ginoo. Kung ikaw taga-office, kung ikaw driver, kung ikaw nagtrabaho anak, carpenter, unsa man ka diha. Unaha, Kristohanon ka nga carpenter, Kristohanon ka nga driver, Kristohanon ka nga engineer, Kristohanon ka nga salesman ba ka, unsa ba ka, Kristohanon ka. Kanang nagpalo ka kang Kristo, unsa man giingon nga nagpalo ka kang Kristo, gipas-an nimo ang cross, kinahanglan mag-antos ka. Nganong mag-antos man ka, kay daghan gidiyay, giingon ni Jesus Christ. Daghan ipa-deny. Mga elements na matod pa niya dinhi. Kanang mga elemento. Though living in the world are the subject of the ordinance. Mga elements na diri sa kalibutan. Mo nang gingon sa dictionary, any of the four substance. Kanang mga elemento diri ba? Una, usa may substance nga element diri sa kalibutan. Hangin, tubig, kalayo og yuta. Weather or condition, mga condition or weather, usa may condition diri, usa may weather, panahon manarbaho. Mo na iyang gingon mga elemento diri nga mga tao, abi mo sa tinuod lang, kita nga iya ni Kristo Jesus. Magtrabaho lang ta pero dili gyud nato ibutan sa kasing-kasing kay ang atong kinabuhi natago na diha kang Kristo Jesus nya namay mga pulong nga iyang gisulti nga aron kita mabuhi mo ta tong buhaton. Gani number 1 dili ta mag-greedy, magdinalo. Mo nang gingon sa Ginoo dili ka magkanang gitawag og kanang mga nagkinahanglan ta anong mga butanga na sa tinuod lang kung ikaw iya sa Ginoo ang imong yung gikinahanglan ang tabang sa Ginoo mao gina ang atong gikinahanglan jud. Mo bitaw nang gituyo daw ingon pa sa Old Testament, gituyo bitaw na nga ikaw mahimong pobre aron makaila ka sa Ginoo nga ang sao naman mga pobre wa man hino makaila nakasa tama tong gingon ni apostol ani Solomon nga ayo ko pobre ha kay makasala ko mo na tanang pobre nakasala. Wa man nakaila, wa man kabasa nga din ang pobre unta dapat gituyo daw na sa Ginoo para ikaw makaila sa Ginoo kay wa may mahimo. Sa latod pagkaso ingon ni apostol Pablo,
ang Ginoo ni anhi gipadala si Kristo alang sa mga pobre. Wanang unag yung wali ni Jesus Christ dito sa Mount Olive. Nagsermon jud siya sa mga tao. Wa siya nagwali dito sa simbahan, kay lahi man tong wali sa simbahan. Kung magwali gani ka sa gawas, dili na wali, sermon. Disirmonan ng mga tao dito sa gawas na sugatan ni Kristo. Kaya nga naman, dagay mga pobre nagsunod mo tugingan ni Kristo, bulan ikaw ang pobre nga naa diya sa Ginoo. Kay imo ang gingharian. Kung ikaw iya sa Ginoo na, kung pobre ka nga iya ka sa Ginoo, bulahan ka, imo ang gingharian sa langit. Kunya kung ikaw pobre, wala kay Ginoo. Mao ra ni gingon ni Jesus Christ. Mao bitaw nang importante nga kita adunay knowledge. Mao na ingon niya aron masit atong affection on things above, i-deny na imong kagalingon. 2 Timothy chapter 2 to 11. Matod pa niya din eh. 2 Timothy chapter 2 verse 11 and 13 to 15. Ingo pa niya, it is a faithful saying, for if we be dead with him, we shall also live with him. 12. If we suffer, we shall also reign with him. If we deny him, he also will deny us. 13. If we believe not, yet he abideth faithful. He cannot deny himself. Verse 14. Of these things, put them in remembrance, charging them before the Lord, that they strive not about the word to no profit, but to the subverting of the hearers. Verse 15, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Muna, tunan yun mo imong kagalingon. To show thyself approved unto God, kanang kinanglan, ma-approve na imong kagalingon diya sa Ginoo. Di na pwede nga, nagsimba ka, approve na. Maubita na gingon sa Ephesians, ni Pablo sa Ephesians chapter 5 verse 10. Finding out what is acceptable. Finding out what is proving, prove unto the Lord. Kung siya approve sa Ginoo. Muna pangita, Lord, approve ba niya akong pagsimba? O, kung musimba ka, ang nadaan Ginoo, Lord, this is the day. Imong gibuhat ni, that I will rejoice. Mag-rejoice ka, maubitang himuon na to ning pleasure ning Sabbath day, aron maka-appeal kita diya sa gitawag o kanang heritage, kanang madawat nato or blessing man. Kanang life, sabi mo sa tinuod lang, no? Dagang ko gipaminaw wali, wag yung nagwalig ngunini. Wala akong walig yung ngunini, bahalag mo to, magmadili, basta ako mingon, ang Ginoo nga akong giwali, mo na tinuod nga Ginoo nga di muhatag na akong kinabuhi. Mo na yung gingon, deny him, he also will deny us. Mo na i-study yun na imong kagalingon. Kung i-deny ni mo ang Ginoo, i-deny po ta niya. Mo na bantayan, mo na iya gisulti kung ang mga tao mo ani kanako. Kinanglan i-deny na yang kagalingon, dili siya. Dili ang Ginoo atong i-deny. Kung i-deny na to ang Ginoo, kung wa nimo gi-deny imong kagalingon, nimo gi-deny ang Ginoo. Kaya ang Ginoo nagsulti i-deny na imong kagalingon aron di ko nimo ma-deny. Kung wa ka nag-deny sa imong kagalingon, ayaw mo gi-deny ang Ginoo. Kay ngano man nagingon ang Ginoo, deny yourself. Mo nagingon niya, study to show thyself approved unto God. Kanang magbubuhat nga tao, dili magkaulaw ba, dili ka magkaulaw, rightly dividing the word of truth. Sige kag panudlo niya ikaw diay mao nang naiging nga Apostol Pablo kamo magtutudlo gitudlo ang banyo yung kagalunyon kay ngano man daghang kay manunudlo. Pareagod sa parasyo mga eskriba. Maayo lang mo tudlo mo nang giingon ni Jesus Christ, do what they say, do not do what they do. Kay nga naman dili man sila mubuhat bisa pa kublingking sa ilang mga kamot di gyud mo lihok aron pagbuhat. Sila musulti lang gyud na aron makakwarta na sila, gikurap lagi gani.
Mo nagiingon ni Malakay, ang covenant sa Ginoo gilisan og corruption nga sila makakwarta. Mo ni bantayanan nato nga kita nangalagad sa Ginoo. Mo nang daghay mga pastor nga greedy, daghay mga pastor mga gitawag og mga sina lang, kasina lang. Hindi ko maulaw na musulti sa tinuod, mahinumduman ra na nila, labi na kung kini ma-record, ibaw-an ra nila. Makaingon yun siya, dili ako tama ang Ginoo kay mo, may akong gisulti yun. Colossians chapter 2 verse 8, ingo pa ni Pablo, beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit, after the tradition of men, after the rudiment of the world, and not after Christ. Pagbantay mo, basi unya ka mo, mabihag, ma-spoiled mo. Ma-spoil, mabihag. Pinaagi sa mga filosofiya o sa mga kawang nga pagpangilad, vain deceit. Nga kanang tradition of men, nga kanang mga atong una mo man ay pagserba, inguna man pagsimba, pagpangalagad, inguna man ang ilang tuna, inguna man. Inguna man na sila atong una pa. Kinsang atong una inyohang kuan, atong mga tao nga diin wala nagdinay silang kagalingon, mga traditional, mga philosophy. Matod pa niya the rudiment of the world and not after Christ, dili may tungod kang Kristo. May daghang nagwali dili may tungod kang Kristo. Nagdinay ba? Nagdinay. Galatians chapter 4 verse 3, even so we, when we were children, were in bondage under the elements of the world. Bisan kita sa bata pa kita, na bondage lang gyapon ta under the elements of the world, mga pagpangalagat atong una, kalibotanon lang gyapon, gipalabi lang gyapon, nagay ko gidebate atong una nga balance gyud na material and God, material and spiritual. Kay kung wala tay material, unsa man daw atong i-tithes. Magbuod mo sa i-tithes. Nang Ginoo ray mo supply nimo nya kanang gi-supply niya, kinahanglan kuhaan niya. Di ikaw na ning kamot na pwede man nimo dili kuhaan kay ikaw ra may na ning kamot na. Mo na ang dato pwede dili sila musalig sa Ginoo. So pa may saligan nga ang kwarta ingon pa ni Solomon, depensa naman ha. Mo na nga dili na sila miingon nga dili ang Ginoo tinuod. Sa baba lang na nila giday o gisimba, mo na klaro kayo, mo na nitabo diri. They draw near to me with their lips and mouth, but their heart is far from me. Nga naman, unsa pa may buhato nila sa pulong, nga naa naman tanan sa ilang kinabuhi. Mo na, ang Ginoo nagatag power nga sila madato. Mo na, latod pagkasulti, ang Ginoo nagatuklod og tao, nagadrive sa tao. Mo nang giprapisi niya ang tanan nga moabot sa uling adlaw pinaagi ni Apostol Pablo nga mga tao bisan pag magtuon dili gyud maadto sa kamatuoran. Labaw pa sa tanan mubiya sila sa kamatuoran kay mao nay gibuhat ni Kristo. Mao nay gibuhat sa Ginoo, gidrive niya bisan ang iyang mga katawan. Sa ilang pagpangalagad gikan kang Muslim hangtod pagkawala ni Jesus Christ nga adto sila sa Holocaust. Gisaad naman na daan sa Ginoo nga sila i-drive. Because of their rebellious spirit. Kita karon nagtuo ba mo watay drive? Naisulat na ang tanan. Mo bitaw na nga kinsa katong masayod sa kamaturan, mao to makabaton og kagawasan. Mo na ang kamaturan ato pangitaon. Mo na ang mga bata pa diha kang Kristo Jesus, bandage pa na sa mga elemento. Yun yung kalibutan. Kung ikaw, naapa ka sa elemento, yung kalibutan, naapa ka ng mga gibuhat sa mga kalibutan, lisod man po i-deny. Guol man po kayo, sila lipay-lipay, suri-suri lagi. Ikaw karon iya sa Ginoo. Mo bitaw na ang pulong sa Ginoo, ingon ni Apostol ani Solomon. Ang pagpangalagad sa Ginoo is morning. Kagulanan. Matod pa niya dito sa Ecclesiastes. Mas mayo pang wadto ka dito sa lamayan kaysa pistahan.
Kaya ang pagpangalaga dingon ni Malakay morning gyud na, dili na ingon lipay-lipay. Matod pa sa ni Malakay, unsa man day gingon sa Ginoo, lipayon niya katong mga naanay kwarta. Siyempre katong naadlok sa Ginoo. Nganong naadlok man sa Ginoo, basahan ng Malakay upat ra magyud ka chapter. Katong naadlok sa Ginoo nga dili sila magpakasala. Ni deny gid sila sa ilang kaugalingon, inay. Mo bitaw nang ang adlaw gingon ni Apostol Pablo Pirilus na kay ngano man imbis maglipay sila diha sa Ginoo adto na maynoon sila sa kalibutan maglipay. Mo bitaw nang gingon niya kanang nagkinabuhi sa kalipayan ingon pa ni James ang nagbuhi sa kalipayan sa kalibutan patay pa na siya. Dili gyud nato na malalis. Mo na ang mga bata pa. Mo bitaw nang ningon ang Hebrehanon chapter 6 verse 1. Let us living the principle of the elementary of Christ. May tungod baptism, laying on the hands, serving o kanang the dead, kanang Christ is dead, kanang paratong Holy Week. Pero if God permit, pwede na. I-permit ka na, nang iniingon naman yun ang Ginoo nga biyahe na. Kinahanglan mo adto sa perfection. Let us go on into perfection. Kaya nga naman, moabot na gud ang katapusan, nga di pa ka mag-perfect. Mo bitaw na, karon di nato buhaton perfect ni atong pagpangalagad kung ato pa ning pagwapo ng simbahan kay basig magtuo mo nga naapay time. Dili na lang ta magtamod anang giingon sa Ginoo nga na-end. Mo bitaw nang gisulti niya nga nangutan ng 12 disciples unsa may ilhanan sa imong katapusan. Ephesians chapter 4 verse 14. That we henceforth be not more children tossed to and fro and carried about with every wind of doctrine by the sleight of men and cunning craftiness, whereby they lie in wait to deceive. Nga sila gibakakan, nagulat nang sila nga mailad. Nasugod karon ningon pa ni Apostol Pablo, ayaw na mo pagpakabata nga itos to and fro na lang. Carried about every wind of doctrine. Kung unsa kay gitudlo dito, amo na to. Naagani mga explanation sa mga pastor, amo na to. Wa gyud sila nagtamo dinhi. Nagprophecy na ang Ginoo. Nasugod karon. Ayaw na mo pagpakabata nga din bali-balihon lang mo. Karon gisulti na ning pulong sa Ginoo karon moabot ang panahon mabaliktad pa gyud mo. Kay kuya ra ba ang kaaway labaw pa sa tanan prophecy na sa Ginoo. Mo na nagpasidaan siya. Ayaw mo pagpakabata nga din daladalahon lang mo. Labi na sa mga every wind of doctrine nga kanang doktrina nga gikan ganit sa lain. Ni padulong ni abot diri na ay mga nag-proceed padung diri ani diri. Wind of doctrine na. The sleight of men, kanang mga pahayag lang sa mga tao. Cunning craftiness, manang gingon. Mugna lang, mga mugna. Mga lipat-lipat, mga sleight, lipaton na ka. Daghang bito lipat-lipat. Ako, minaw ko gwali, makaingo magyud ko nga wala man na sa Bible. Dili man ingon ako ang tama. Ako lang gibasa ang Bible. Ang Bible mo'y tama. Unsa man akong gidugang dili. Mo bitaw nang dili nako mugunit og laing books. Nga mga gitawag atong una nagagunit gyud ko nangita gyud ko fairy tale books gani. Gidaan ako sa bukid kay ngano man dugang lang papakatawa sa mga tao mo na mga fairy tales. Daghan ako ta koy fairy tales nga ikastorya tunguna. Pero wala na gibadlong ko sa Ginoo. Nganong kana may akong gamiton na tinuod di na para nang mga book of testimony of the kanang mga tao gani mo man nagipang dala og wali nagwali sila na ay lang gi-refer tong mga testimony sa tao nga katudang tawhana to namatay katulog ka adlaw nya nabuhi tinuod ka to Unya karon diya sa Biblia di malagi mo to ang tao ang Biblia ang Ginoo nagsulti na kadto hinoy tuhuan namatay og daw nabuhi ang Biblia nagingon si Jesus Christ mismo, walay tao nga di namatay na unya mabuhi pag-usab. Si Kristo lang. Kaya nga no maaron lo katon unya karon nag-testify nga siya namatay unya. Wala magbantay kita.
Basi padig moabot ang panahon nga diin malipat mo. 1 Corinthians chapter 14 verse 20. Ingon pa ni Apostol Pablo, brethren, be not children in understanding. Howbeit in malice be ye children, but in understanding be men. Matod pa niya, magpakatako, magpakalalaki ka, lalaki gingon diri. Ayan ang pagkabata sa pagsabot. Bingon ka bata pa ka, wa ka kasabot. Maminaw lang ka kasa, pero wa ka kasabot. Kanang malis, kanang paghunahunag dautan sa uban, o diya mo pagpakabata, baliwala ala na, wala nagbata nga din, gibuhat niya pero nawala lang dayon. Kung mo na ibuhat pasabot, kung unsa mga kinaiya sa tao, mga dautan nga buhat sa tao, nga niduol sa Ginoo, ayaw na ninyo. Hunahuna pagpakabata mo, baliwala na. Kanang mga malicious things nga imong nahunahunaan sa uban. Pero in understanding, magpakatao ka, magpakalalaki ka. Kaya nga naman, kining babae, dito sa Bible, huyang yun ni huyang. Huyang yun ang babae. Manay gingon na Apostol Pablo. Manay nung sa 1 Corinthians chapter 16 verse 13. What see? Stand fast in the faith. Quit you like men. Be strong. Quit you daw, quit. Biya. Biya, ano daw? Like men, samag tao, biya. Pasag din na siya. Biyain na. Biyain ang mga butang. Manang gingon niya. Pagtukaw ka mo, watch ye. Nya, pagbarog ka mo, nga matinud-anon. Quit you like men. Biya daw, kinang abot pasabot nga. Abi ni mo diri sa Bible, di gini mo ni masabtan ng quit you like men. Pero ako yung kuha ang mga reference kaya itong unang panahon na kabalo ang Palestinian nga powerful yun ang mga Hudiyo. Unya kay nasuko mga Ginoo sa mga Hudiyo, so gigamit niya mga Palestinian. Away naman ta to, dili mo away ang Palestinian kay nga naman. Naadto sila Ginoo, pero giingnan sila sa Ginoo. Quit you, biyahe na inyong pagkadismaya, pagkalalaki mo. Patya na ninyo. Oh, gisugo pa yun sa Ginoo. Biyahe na inyong nga din ang Ginoo. Naglaban nila. Walang yung pagkalalaki mo, pagpalalaki mo, mo itong napildi kas ang Israel nga ang Ark of the Covenant na dala nila sa Palestinian place. Pero wa sila kabalon sa buhaton nato kaya wa man sila balaod. Gibutang nila mga pila ka bulan nangamatay hino ng uban nangasakit. Mo tinungdan ang harin iuli nato nagbalik dito iuli na unsa o manato na mo hinungdan nga matay ta giuli. Pero ang Ginoo nagsaad na niingon siya sa Palestinian. Quit you like men. Bangon mo ang meaning sa quit you bangon. Namatod pa niya fight. Sukli na sila. Yung ano man, kabalong Ginoo nga din ang mga iya sa Ginoo gahig ulo. Matod pa niya diri sa 1 Corinthians. Be strong. Maglig-on jud ta. Mo bitaw na kita karon set your affection on things above. Strong na ba? Dili nang affection nga luya-luya pa, carried away with munang gingon divers doctrine. Sag asa-asa na lang ng mga doktrina na mapabilin ta diri sa pulong sa Ginoo. Maninunda ang Ephesians. Matod pa niya diri sa Ephesians chapter 6 verse 10 to 17. Ingo pa niya, finally my brethren, be strong in the Lord and in the power of His might. Sa katapusan mga igsuon, maglig-on